sa tanang kapanahunan, or carried by His grace through every season. Mo na akong gi-share nagwali ko sa Bohol. Akong i-share po sa inyo tungod kay next month kanang 2026 na. So nagtuo ko igsoon nga maghatag ni kadasig sa atoa sa pagpadayon sa kinabuhi. Amen. So nakoy nadunggan nga istorya ba sa akong amigo nga si Pastor Jonel didto pa ni Carmen niya gibaw na silang Sergio aning istorya katubi tawong naay sa kadato nga na siya silingan nga pobre dayon tungod sa kabuutan aning mga dato iyang hapdan ang iya nga silingan nga pobre og pagkaon sa kadadlaw. Miabot ang time nga ang pobre wala nakadawat og pagkaon ngadto sa iya nga higala nga dato. Mo to nga tinga siya yang giadto sa bay ako nang ditsoon. Giadto niya sa bay sa dato niya nanuktok siya niya. Uy sir, musta man kadiha? Unsa may ato Sir nganong wala namang ko tagain nimo og pagkaon? Tinga ko ba kay sige magkaghatag na ko kada adlaw karon kay wala namang kaming hatag. Mo to nga iyang gipasod ang mao nga pobre sa balay, iyang gipakita sa iyang kusina nga daghan kayong pagkaon. Naingon siya nga kining pagkauna imua unta ning tanan. Ingon siya nga, nganong wala man ko nimo taghain na lagi. Ingon tong dato nga, alangan, kay wala man kay uli-uli sa plato nga gihatag nimo. Nagiingnan siya. So ang point sa istorya ba nga, sa atong kinabuhi, gitagaan daghang panalangin sa Ginoo. Amen. Pero gusto ni Lord na kay bawtang muuli sa plato, sa pagpasalamat. Amen. Mo na nga sa kada Sunday, gidasig tas Ginoo, dili lang kada Sunday, kada adlaw nga sa kada adlaw gidigsoon dapat ang dili malimot gyud magpasalamat sa Ginoo kay sa kada adlaw gitagaan ta og panalangin sa Dios. Amen. Muna nga sa istorya mong God ani nga Isaiah mga igsoon nalimtan sa katawan sa Israel nga ang Ginoo di ay nga nagbuhat sa langit ug sa yuta mo'y nagpas-an nila, mo'y nag-carry nila, mo'y nagdala nila ngadto sa kadaugan, ngadto sa blessing, ngadto sa kaayuhan ug ngadto sa kanang daghang pangbutang nga gihatag sa Ginoo sa ilaa. Kaya gikumpara ni Lord ang iyang kaugalingon ngadto sa mga giila nga Dios aning nasura tungod kay natinga siya kay nagbuhat sila og usa ka porma nga Ginoo pero sa time nga nay mga linog, nay mga trahedya, ilang pas-anon ang ilang Ginoo. So bot pasabot ang gamhanan dili na ang Ginoo nila kundi sila kay sila na may gapas-an silang Ginoo. Nagasinabot ba ta? Mo nagi-compare niya nga dili man ako'y pas-anon ninyo. Ako may nagpas-an ninyo gikan sa inyong pagkabata hangtod nga minggawas mo sa Egypt, ako'y nagpas-an ninyo. Munang dili mo dapat magbuhat og usa ka pinurma nga tao aron nga pag nailinog inyong pas-anon. Kay ang Bible nagsultingon siya nga ako ang nagbuhat ug ako ang mupas-an. Amen. Ako ang mudala ug ako ang muluwas. Gikan sa inyong pagkabata hangtod kuno nga ubanon ta, si Lord ang nagpas-an nato. Manang ay katuo nga si Sierra Madre ang nagluwas nato sa bagyo. Kadaghan kay mga post karon nga salamat Sierra Madre. Wa ka paglinog bitaw kay ning babag kuno tong Sierra Madre nga bungtod nga motong wa ka sodit so ang bagyo. Dili pod nang mga gipangpas-an nato nga gipanghada tos altar mo nagluwas nato kay kung sila nagluwas sila untay mo pas-an nato. Ingon gani ang Bible nasa limata pero di ka kita, nasa libaba pero di ka sulti, nasa ilong di ka simot, nasa tiil di ka lakaw, nay kamot pero dili ka hikap igsoon. Amen. Kaya nga atong Ginoo igsoon dili siya madala og tao. Ang atong Ginoo mo'y modala nato igsoon sa ato ang kadaugan sa kinabuhi. Ito sang pagpakan si Lord Ben. Murag nalingaw jud mo gabi itong kalingawan ba? May nang kusot mo pakpak para sa Ginoo di kay pakpak ta gatong got talent nga atong gi-share. Ingon ang Salmo 23 verse 1 nga ang Ginoo nga akong magbalantay ug walay magkulang nako. Ingon panglaing version God is my shepherd, I lack nothing. Napailaing version nga, God is my shepherd, no problem. No problem naman, tungod kay siya ang Dios nga, samas karnero, kita ang karnero, siya ang magbalantay, siya ang magpanalangin nato, mag-provide nato sa kangit-ngit, siya ang naguban ka nato, sama ni David, sa tan nga maglakaw ta, siya ang magiya sa atua og sa panahon nga magpabadlong ta, siya ang mulato sa atong kinabuhi. Munang walay magkulang sa atoa kay ang tanan natong gikinahanglan
Si Lord may muhatag. Si Lord ang mo-provide sa itong mga kinabuhi. Amen. Munang angayan sa igsoon nga pasalamatan tungod kay siya nagpasa na to, nagpakaon na to, naghigugman, hatag na to kinabuhi igsoon. Karon sa pagpadayon, natay tun-an una, kay namo ko tulo ka points before ana natay tun-an una nga duha ka punto unsa maning grasya. Tanang maingon grasya. Kay sabtan sa mga tao kining grasya, kining pagkaon, more ato nasabtan nang mo manguyab grasya sa Dios. Mao man atong nasabtan no. Pero ang unang grasya igsoon man gitawag siya common grace. Tama ingon common grace. Mao ni siya ang grasya nga ihatag sa Dios sa tanang tawo. Tanang mingon tanang tawo. Pananglitan igsoon kaning common nga grasya kanang kag common sa bisag common gani para sa tanan ba kanang normal nga grasya. Una kinabuhi, hangin, ulan, kusog, gininhawa sa pailain. Pagkaon, kaayuhan, moral awareness, matud pa rin sa akong gikuan, experience sa tanan nga atong masinati sa kalibutan, nga bisan kuno og nangalagad ka sa Ginoo or wala, naa kay relasyon sa Ginoo or wala, nagsimba ka sa Ginoo or wala, ihatag ni sa Ginoo ano man grasya siya. Wala na to hagoe, wala na to bayre, pag-ausa sa ingro. Wala na to hagoe, wala na to bayre, pero gihatag ni Lord sa ato. Ano man, grasya sa igsoon. Unlike sa tubig o kuryente or mga utang na to, ato ning gibayran. Pero what if kaha og kining atong hangin nga giginhawa, kining atong kusog, kining atong kinabuhi, kung ato pa ning bayran, mabuhi pa kaatat sunod nga tuig, dili na. Galugos na gitag bayad sa ato ang card ink. No? Galugos na gitag palit og pag-shampoo, pang toothpaste. Samot na kaha og kitang tanan magbayad sa hangin nga tong giginhawa palangdaan. Kung si Kyle Kalisik di ka bayad rong sunod buwan, wala na ka ginhawa 5 minutes. Bisag di kaabot 5 minutes, patay na. Munang dapat ang magpasalamat sa Ginoo kay kining atong ginhawa nga naangkon, dili ni swerte, dili ni tsamba. Amen. Wala ni ingon nga natimingan ra nga nabuhi ka, wala. Si Lord di nagdumala ana, ingon pa gani ang Bible nga ang mga kabituunan gipahiluna sa Ginoo. Kung walay Ginoo nga nagkontrol sa mga star, mga tagak dis kalibutan, mga matay tang tanan. Imagine nimo na sa giwali pag niagi inihap ni Lord ang imong buhok. Bisan pa og gamay na lang ang buhok nga maihap sa imong buhok, inihap na si Ginoo. Ingon ang Matthew 5:45, nagpasidlak siya sa iyang adlaw sa dautan ug sa maayo. Og nagpaulan sa matarong ug sa dili matarong. Adlo ka puningani no kung dili ta mo simba sa Ginoo, di ka nako paulanan, di ka nako gininhawaan. Pero salamat sa Ginoo kay naa siya gitawag nga grasya natong tanan. Nga bisag di ka mo ila og Ginoo, gipaginhawa gyapon kaniya. Atong pakpakan si Lord be. Nang pakpak nga pang Ginoo ba? Bitaw barayon tay kaduha nga grasya igsoon gitawag sa special grace. Tanang mingon special grace. Gitawag usab ni siya og saving grace. So kani nga grace igsoon mo ni siya ang kinabuhing walay katapusan. Daghang mga tawo nga nailad ani nga pagmamatay kuno ta dito kag langit dili. Ato sa masabtan una ang giingon sa Bible. So kaning langit igsoon ay kondisyon nga gihatag ang Dios. Madawat ra ni nato siya kung si Kristo ang atong Ginoo og personal nga manluluwas. Kay nga ni kag espesyal gipili ra. So dili tanan makadawat ani unless kung imong tuuhan si Lord Jesus Christ ngay maora imong Ginoo og personal nga manluluwas. Amen. Nagkasanabot pa ta. Kay ang realidad sa kinabuhi mga igsoon, kitang tanan gyud sa kalibutan mga matay ta. Amen. Tungod kay ingon ang Bible Roma 6:23 ang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Ginoo. Nya kanang kamatayon diha dili na siya kamatayon nga isud sa lungon kun dili kamatayon na sa impierno. Subot pa sa tungod kay mudong tas impierno sa time nga mamatay tan nagkinahanglan tag manluluwas unya sa Bible igsoon walay lain nga gihatag sa Bible kundi si Kristo lamang. Ingon ang John 3:16 bahalag babong na kani tungod gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan gihatag niya ang iyang bugtong anak. Usa ra gipada niya, dili mama ang gipada kun dili anak, usa lang si Jesus lang. Ingon pa gani ang 2 Timothy verse 2 chapter 2 verse 5, walay lain nga nag-connect sa Dios o sa tawo, mao lamang si Kristo mga igsoon. Ingon ang Acts, walay lain gipadala sa Dios para muluwas kanato kun dili si Kristo lamang. Kada mga tawo mong nga moingon sila nga
Ay tuo ng simbahan na kay ang among simbahan mo ikaw makaluwas kamo ni tinukod sa ni Kristo kanang simbahan des kampiyawan tinukod na nagtawo alangan mag-unggoy mo tukod ani kung pilosopo pa tubag ba di ba ay magtuo na kay tinukod na nagtawo kaning simbahan na mo gikan pag yun sa history kasi Pablo gitagaagyawi mo nang naiyaw siya tig-abli og siya ni yawi sa ringingirian kuno sa langit kanang yawi diha mo ni moablis kaluwasan gipasabot igsuon mo ni ilang kuan sa ato mo na i-judge ti sila kung imong analyzeon og ayo ba kung ang ilang simbahan pay makaluwas but masabot ang simbahan ay manluluwas nagbabinuotan ka para maluwas ka imong buhaton ang pito ka sakramento but pasabot kita nay manluluwas dili na si Lord di ba kaya ang Bible nagsulti walay binuhatan walay simbahan ang makaluwas na to kundi si Jesus lang. Muna nga kini nga special grace igsoon nakuha nato pinaagi sa grasya. Kining grasya igsoon sa ganini gikan pud ni Ginoo dili ni atong binuhatan, wala nato ni gihaguan para makuha nato ning grasya kundi gihatag sa Dios. Kanang common grace unsa ganito? Gihatag sa Ginoo dili kay maayo ta, gihatag di sa Ginoo kay mahigugmaon siya. Kani pong kinabuhing dayon igsoon wala kay gihimo bisag gamay, wala kay gitampo, ang atong natampura sala. Gihatag mo ni sa Ginoo tungod kay gihigugma ta niya pag-ayo nang ingon ang Ephesians chapter 2 verse 8 kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Ang rason nga mudong ka sa langit kay mutuo ka ni Kristo. Way gisumpay diha kung mutuo ka ni Kristo o pagkapinan nimo buhat. Basahan ninyong Bible na God para makasabot mo kay bisag elementary grade 1 makasabot ani nga verse. Nga pinaagis pagtuo na luwas ka mo tungod sa grasya sa Ginoo. Mingtuo ka ni Kristo tungod kay nakasabot ka sa iyang grasya. Resulta ang imong pagtuo tungod kay nakasabot ka sa grasya sa Ginoo. Unsa man ning grasya? Unmerited favor. Unsa man ning unmerited favor? Dili ta angayan pero gihatag niya sa ato. Ikaduhang meaning sa unmerited favor, wala tay gibuhat pero gihatag niya sa ato. Klaro man sa sumpay ingon siya, dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo ni ini sanglit dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Sa langit igsuon walay mo ingon didtong Pedro, adi man si Pedro tong nasa gate God. Lord, malangit ko Lord. Nga naman, pastor ko tong kampiyawan. Dagkan ko nadala sa Ginoo mga na po, dagamay ka po. Tig Bible study ko, tig fasting ko Lord. Ang mga membro di tig fasting, mga hinambog ko ba kintahay. Naingon mo si Lord dili man na sa inyong buhat. Way makapasigarbo nga naman si Kristo ang nagbuhat para nato. Ang ato lang sukli igsoon mo buhat ag maayo tungod sa gugma nato sa gibuhat ni Kristo sa cross sa atong mga kinabuhi. Amen. Yun pagani siya gasa ang kaluwasan igsoon. Balikon sa nako niya ang kaluwasan, gasa. Ning kanang gagasa wa nimo hagui. Ang kaning gasa o kaning reward na kay gibuhat para tagaan ka. Pero kaning langit gasa siya, wa kay gibuhat ihatag niya sa imo. Simple kayo ang logic. Di na ka dapat maghago-hago para mudungkas langit kasi Kristo nang naghago para sa ato igsoon. Mo nang special grace siya nganuman tungod kay ang makadong ra igsoon sa langit katura mang mituo og midawat ni Kristo. Na ikaw maghago-hago kaning ikaw na bahala basta kay gibuhat na ni Kristo para nimo ang imo lang buhaton mutuo ra niya. Mubuhat na kag maayo tungod kay bunga na ni sa imong nasabtan sa gugma sa Ginoo. Amen. Mura na bata igsuon nga mura na mama og sayang anak. Nabisan ang anak sige kasala, sige kanang pabadlong, pakanon gyapon sa mama at imanon panggaon nga numan ingana ang grasya sa Ginoo. Nabisan kita nga mga anak sa Ginoo makasala usahay, mapandot usahay, pero tungod kay gigrasyahan ta niya makadong gihapon ta sa langit. Amen. Atong pagpangat si Lord be sa makausa. Hallelujah. Amen. Una nga sa atong kinabuhi igsoon mo challenge sa Ginoo paglipay o pagpasalamat nga makabaton kag hangin, pagkaon, gininhawa, blessing bahandi nga gihatag sa Dios pero paglipay usab og pagpasalamat nga maangko nato ang special grace nga giandam sa Ginoo nga mao ang kinabuhing dayon. Isa mosugot kag sa dili lipay ka karon pero kung wala kay Kristo sa kinabuhi di ka maglipay sa kinabuhing
human aning kinabuhi sa kalibutan igsoon. Amen. Tungod sa grasya sa Ginoo, mag-awhag si Lord kanato nga kada adlaw dapat ang magpasalamat sa Ginoo. Ang tao nga kada adlaw magpasalamat mo pakpak mo no be? Mupakpak na lang ko, pastor, oy, kay basig di ko kay bang pasalamat, abi pa lang. Tao? Dapat ta magpasalamat sa Ginoo, nagmata nimo, salamat Lord, tikatagaan ko nimo bagong kinabuhi. Kay sa Bible walay saad nga mabuhi pa kaugma. Manang kada mata nimo, salamat sa Ginoo kamata pa ko Lord, oy, nakasala na ba ko gabi eh. Ay salamat Lord, kaya kakaon pa kog buwad, balag buwad. Nakasala kaon pag asin Lord nga na dapat di kay sige tagreklamo sa madawat nato igsoon. Kada Domingo dapat tang musimba sa Ginoo tungod sa kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ikatulo magpagamit ta sa Ginoo bisan sa unsang pamaagi igsoon tungod kay gigrasyahan sa Ginoo. Nya atong isangyaw ang isugilon ang kaayo sa ugugma sa Ginoo sa atong mga kinabuhi tungod sa grasya sa Ginoo. Ngano man dili kita ang nagpas-an sa atong kaugalingon. Di ka pwedeng moingon nabuhi ko tungod kay naa ko'y trabaho, madiskartion ko, negosyante ko, CEO ko tanan. Mura kog si Chingkitan. Madiskartion kayo ko, daghan kog kaalam, daghan kog talent, daghan kog YouTube channel, daghan kog Facebook, daghan kog followers mo nang nabuhi ko. Grabe jud ko ka-talented. Ako naggitanan. Dili nga naman kay grasya ng tanan sa Ginoo mga igsoon dapat ang magpasalamat sa Ginoo. Nakasagubang ka sa imong problema kaniadto sa COVID ba na, sa bagyo ba na tungod kay gipas-an ka sa Ginoo. Amen. Ayaw kalimot ha, dili gid kita ang rason, dili gid kita ang dapat pasalamatan. Si Lord ang dapat nga pasalamatan kay siya ang nagpas-an nato. So kung igsoon na ako'y tulo, intro ba dito pastor? Sabi ka dili ko ni dugayon kay basig mo hapdos ni atong kuan. So, kaning tulo ka points mga igsoon, kining mo na siya ang points nato ning kabuntagon. Gani. Unang-una, mo na ang mga panghitabo igsoon sa time ni Jesus. So, tulo ni ka panghitabo nga kauban niya mga disciple, gipakita ni Jesus kinsa siya og unsay nabuhat niya sa kinabuhi sa mga disipulo. Unang-una nga point igsoon, season sa pagsulay, ang grasya sa Dios naglabang kanato. Sa ganito, sa season sa pagsulay, ang grasya sa Dios naglabang kanato. Unsa man ning pagsulay, trial or testing. Mura ba og nag-exam ka? Mate sa maestra kung nagkat-on ka kung i-test na kaniya or exam na kaniya. Ingani pud sa atong kinabuhi sa kalibutan, ma-test ni Lord kung nagkat-on ka sa imong nadunggan sa kinabuhi once natagaan kaniya og examination igsoon. By the way, ay mo ka relax kay kanang exam sa Ginoo actual ra ba ni dili ni siya written examination nga makauna-huna pa ka makatuon pa ka kaning ato dito na ni human og wali ani tagaan kag pagsulay ni Lord bigyan ng jacket yan pug tingana ka may man ang Holy Spirit kay magpahinumdum sa imo unsay giwali ni pastor uudi no si Lord ang grasya di sa Ginoo ang nagpas-an ako ani. So mo ni unang punto igsoon sa season sa pagsulay, ang grasya sa Dios naglabang kanato. Kining pagsulay igsoon ginatugot sa Dios aron nga mas mulig-on ang atong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Amen. Ang pagsulay ayaw mo og karatol, ayaw mo og kalikay sa pagsulay kay gigamit na sa Ginoo para mulig-on ka. Ang usa ka anak palakon sa mama bahalag magkadagma-dagma siya, gituyo nas ginikanan para mulig-on ang bata. Makibaw siyang masakitan, nabubarog na pud siya, dili kay pinangga kay nato. Ay, bibi, uya po kang away ni mo akong bata, ha? Dili nga naon, dili kay anaon kanunay nga nang dapat walay lamok nga mutugpa, dapat way abog nga mukuan. Di nga na sige Lord sa ato pasagdaan ta niya, testingan ta niya para mos mulig-on ta. Ano man ingon ng John chapter 6 verse 5 to 11, di na ko ni basahon kay madugay pa ta. Abtan tagbandila ani. Diba? So mo ang time so nagpakaon si Jesus sa 5,000 ka tawo pinaagi sa 2 ka isda og 5 ka tinapay. Pila ka isda? 2 og 5 ka tinapay. Ingon ang mga Bible scholars na ako no sa 15,000 to 20,000 ka tawo ni. Kay sa ilang kultura lalaki ra may ipon. So 5,000 na kalalaki way labot pa ang mga bata o mga babae aning panahon na nagkasinabot ba ta? So aning time so naghatag si Lord og kanang ingon ang Bible nga gitistingan ang mga disciple kay ingon si Jesus ato ning pakanon sila. Ingon ang mga disciple, Lord wala man tay Jollibee aning dapita.
Walay og sa atong panahon pagkitahay ba basi ingon mo na Jollibee din Bible. Okay, may McDo ani Lord, wa may Greenwich, white chowking, walay unsa man mga mang inasal wala man Lord. Ingon si Jesus, kamoy mo pakaon nila. What? Na siya. Nani, yan kung sa nang nani gani, Japanese man na. Lord, usa mo na pagpakaon nga wala may kuamo to nangita sila kuan nakita sila usa ka bata nga naay 5 ka panog 2 ka isda. Doy amo sa nang libaylon imong kuan be nga ingon sila nga Lord unsa man ning 5 ka panog 2 ka isda ay ani ambe na kay ako ning pasalamatan sa Ginoo. Mo to igsoon ningon ang Bible nga si Jesus nga palingkura ang mga tao diya sa sagbot. Ingon ang Salmo mga igsoon sa time nga magpakaon ang Ginoo ang usa ka magbalantay sa iyaang mga karnero adto sa mga lunhawng sibsibanan. Sa Israel, matod pa ni Red, kung iwali pag niagi, di ba nakaduog mo ito, no? Dili pares atuang nga daghan kayong sagbot. Sa Israel, tungod kay desert tong lugar, gagmay rang mga sagbot ang mutubo sa ilaa. Muna ang magbalantay sa karnero, mooy musuroy sa iyang mga karnero ngadto sa mga sagbot nga pangitaunon para pakanon ang iyang mga karnero. Kisay nangitag pamaagi nga makakaon ang karnero? Ang magbalantay. Wala karnero nga nangita. Be. Wala na tayo kuwan diri be. Wala nangita. Di pa ni mga manok nga madiskartiyo man ni manok ibisa nasa mga kakani mga karnero mga kuan sila murag mga kung sa term pa nito way mga hanaw or way mga buot ingana ba. Murag mga tao ingana mo sila ingana kay bisan asara sila mo kuan kay ang ilang mga mata hanap. Maglugos sila og kakita. Mo nang ang ilang teknik dunggan ra. Pero ang punto igsoon ang magbalantay mo'y magsuroy sa mga karnero para makakaon sila. Sa Bible, ingon si David, ang Ginoo ang akong magbalantay. Si David, tigbantay karnero, pero nasabta niya nga, Lord, salamat kinabuhi ko, tungod kay ikaw di ay magbalantay nako. Kung pasabot igsoon, si Kristo ang Ginoo mo ay nangitag mga pamaagi, aron kita mabuhi, aron makasagubang tas tanang pagsulay sa kinabuhi. Unsa may mga pamaagi sa Ginoo nga gihatag kaning kaalam nimo. Maka-eskwela bari ka makahuman bari ka eskwela kung wala pay kaalam nga gihatag sa Ginoo sa imo Kanang mga ginikanan kung wala pa tagaig diskarte ang pangununa sa mga mamagpapa makalahutay barita. Kanang atong diskarte kaalam abilidad kanang makahimo tag mga YouTube channel, makahimo tag diskarte tanan, makatanom ka diha, gihatag ng nga kaalam sa Ginoo para mabuhi ka. Wala nimo na study Wala nimo nang kuan gihatag ginang kaalam, diskarte, pabor, trabaho, kadaugan tanan. Blessing, diskarte, pabor, trabaho, kadaugan, abilidad, tawo nga mohatag nimo blessing, ang Ginoo mo'y nangitag pamaagi ana. Kay sama tas karnero igsuon nga usahay wa tay direksyon sa kinabuhi pero salamat sa Ginoo kay sa panahon sa pagsulay gitagaan tas Ginoo og abilidad, diskarte, trabaho tanan para makalahutay tas tanang pagsulay sa kinabuhi. Atong pakpakan si Lord Beck. Ngayon ang Philippians 4:13, I can do all things through Christ who gives me strength. Ngayon pang Bisaya, may kalig-on ako sa pagsagubang tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Si Pablo aning patayma nagsuwat siya og letter sa mga kasimbahanan niya na priso si aning tayma di tungod kay kanang nagbuhat sa dautan kun dili na priso siya tungod kay nagbuhat og maayo. Pero ingon siya sa pulo nga salamat ninyong mga taga Pilipos kay bisag ni panahon nga wala ko'y kaon, ni panahon nga busog ko, ni panahon nga haruray ko, ni panahon nga nagkulang-kulang ko, pero salamat kay nakasagubang ko sa nang pagsulay tungod kay naay gahom ni Kristo nga naghatag sa ako. Kining gahom lagi dili ni katong dili ni nga gahom. Ini mga inkantadiya dili na kining gahom kusog nga gihatag sa Ginoo para makalahutay ta. Kanina nga tawa mong tigtan-aw do naging kantadiya ba? Pipito mo kuno mong tanawon god. Number 2, season sa problema ang grasya sa Ginoo naghatag natog kasulbaran. Amen. Sa ganito una, ang grasya sa Dios sa panahon sa pagsulay mo'y nakalabang nato. Ikaduha, sa season sa problema ang grasya sa Ginoo naghatag natog kasulbaran. Amen. Kining problema mga igsoon mo ni mga sitwasyon sa kinabuhi tungod sa natural nga panghitabo. Example, kapalpakan, sala na ito nga nabuhat, sitwasyon nga sa kalibutan o mga tao. Kani bang wala kay kwarta, na disgrasya ka, nasakit ka,
kontra kas imong silingan, saman dun away sa pamilya na kay kalamidad, bagyo, trauma o uban pa. Mo ni mga problema. Pero salamat sa Ginoo kay ang Dios may ngitag pamaagi para masulbad nato ni. Amen. Kay ngunang Mark chapter 8 verse 14 to 21. So ay kuno to kablibe. Marcos kapitulo 8 bersikulo 14 hangtod sa 21. Mo ni ang time igsuon nga paghuman og pakaon ni Jesus ang iyang ang mga tawag sa 5,000 5 ka pan o 2 ka isda iyang nagbiyahe sila. Mo ning panahona sumpay na ni sa pangitabo atong nagpakaon sila. Mark chapter 8 verse 14 to 21. Ingon ang verse 14 atong basahon ha. Ang mga tinun-an nakalimot sa pagdalagdaghang pan. Usa ra ka buok pan ang ilang nadala didto sa sakayan. Unya, ningon si Jesus kanila, pagbantay kamo sa ipagpatubo sa pan sa mga Pariseo og ni Herodes. Og naginanay sila, gisulti niya kini kay wala man kitay pan. Ingon ang verse 17, nahibalo si Jesus sa ilang nagsultian, busa gipangutanan niya sila, nganong naglalis man kamo, nga wala kamo makadala og pan. Wala, pabagyapon kamo makasabot. Grabe, sakita kini nga pulong, bugo na bagyod kamo kayo. May mga mata man unta kamo ang anong dili man mo makakita. Ngani mo tawo sa God, may mga dalunggan man unta kamo apan nganong dili man kamo makadungog. Wala ba kamo mahinumdom sa akong pagpikas-pikas sa 5 ka pan alang sa 5,000 ka tawo? Pila ba kabukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? Napulog duha. Mitubag sila. 20 og sa akong pagpikas-pikas sa 7 ka pan alang sa 4,000 ka tawo, pila ba kabukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? 7. Mitubag sila unya, wala pa bagyapon kamo makasabot, mingon siya kanila. Hangad sa ni pastor, aning tay mahuman sila napakaon og pan sa mga tao og isda, mingbiyahe sila. Motingon siya nga, mga brad, pagbantay mo pan adtong ni Herodes o mga Pariseo ha. Kay kaning pan nila nay sagol nga with cheese. Longgay with cheese, may ginit pa. Dili ha, kanang naa sila ang pasabot ni Jesus ato dili literal nga pan. Kay basig katong ilang pan nga kanon, makahilo dili. Spiritual na siya nga pagsabot. Kaya ang pan gipasabot ani mga pagtulunan og mga teaching nila nga makadaot sa atong pagtuo. Pagbantay mo, ayaw paminaw ba? Ang pasabot niya ani hangad sa pastor, ayaw mo paminaw sa mga gitudlo sa Pariseo og ni Herodes kay makadaot ni sa atong pagtuo. Matoksik ni sila sa atong pagtuo ba? Nya kay literal man pagsabot, naglali sinon sila. To alagi. Dusi mo itong kabukag atong nahipos ka nang asa usaray ng nadana to. Itong galali silang tanan, ikaw si Pedro na, kwarta, Pedro, si Judas ba? Nagalali silang tanan, si Pedro, ikaw po Pedro, si Sip-Sip, mangguga ni Jesus. Namo to ngayon, Jesus, Hilom sa. Ako orang gi-paraphrase sa ang pangitabo para masabtan na to ba? Monong galalis man mo. Sa paklaruhon mo nako, ingon siya nga, gapakaon ko 5,000 ka tawo. Pila gani ka pan akong gigamit para makaon sila? 5. 5 ra ka pan to ha. Nakakaon ang 5,000 or 20,000 pataas. But pasabot, kaya na kong padaghanon ang 5 ngadtos 20,000 ka pan. Ito, no? Kare. Sa 4,000 ka tawo, pila ka pan akong gigamit? Pila ito ka buok? 7. 7 no? 7, Lord. 7 ba to? Lagi 7. Nya, kaning 4,000 na pakaon ako, pinagi sa 7 lang ka pan. Mingdaghan siya tungod kay gamhanan ko. Karon, arita nila. Tilil na kayo. Pila ta kabuok aning sakayan? 1, 2, 3. 12, Lord. Katrisik ka. Pila ka pan ang nadiha? Usa. Trilling kayo, no? Ang 5, may abot og 20,000 ka pan. Kaya gamhanan man ko akong gidaghan. Ang 7 ka pan akong napadaghan ang ngadto sa 4,000 kay gamhanan ko. Samot na kaha nga 3 sira ta kabuok. Kaning usa ka pan, kaya na ko ning padaghanon ngadtos 5,000. Ngano man, gamhanan man ko. Ang point ni Jesus, ga-focus sila sa problema nga pan usa ra ka buok.
Nalimot sila nga naay gamhanan nga Ginoo kauban nila nga mupadaghan sa pan. Kung nagproblema mo nga wamoy kanon, ay mo kabalaka kay ampuan na nakuna mo daghaning pan nato. Mo nangingon siya kay si Jesus manggod ang mga Hudiyo, dili man sila para nato nga direct to the point mo istorya. Gihinoon nakakaton man ta nila nga pag mustorya ta punta natin mga pasumbingay ba. Kamantay mong Jesus dili siya mo direct to the point mo pasumbingay pa siya kana mamanguyab ta nga mura jud ka itik kag kapakapa sa akong kasing-kasing. Nadyo koy gwapa nga babae nga na sige na kung uban-uban nga nahigugma jud ko niya, gapuyo siya sa dunghoy nga kanang mag-uban ni kapunay didto, nag-invite ko niya simba. Nakibaw na kung babae nga siya gipasabot pero pawawa ra ba kay ingana man ta manguyab. Pasumbingay nga ni po Jesus pero ang pasabot niya ba nga anong malaka man mo nga naamang ko mo padaghan aning pan. So ang punto igsoon, ang problema ang usa ka pan, ang solusyon si Jesus. Pero ang mga disciple tungod kay ginan siya nga naamoy mga mata unta nakita man ta mo nga ningdaghan tong pan pinaagi sa akong gahom. Naglakaw ko ibabaw sa tubig tungod kay gamhanan ko. Daghan na kasi sila milago nakitaan pero buta-bungol gyapon sila. Mura ba kita sugoon usahay buta-bungol? Ayo. Kita na nahihugason, pawawa, pakoy kahoy ba? Tanga mo guni sila. Na-term na ko nga tanga ba? Nga bisag kita sila sa pangitabo, pero salamat, nigi panumduman sila sa Ginoo nga bisan unsa kadako ang problema, unsa kagamay ang problema na ay solusyon. Kinsa ang solusyon? Ang Ginoo. Hangad sa ni Pastor Ragan sa tuang nangasaba aning atong mga presidente, atong mga Pilipinas, tagan ganing gawilga nga prisuho na sila. Kay atong una-huna sila ang sulbad sa problema nato. Dili. Ang Ginoo. Nalimot ang usahay ba nga magwilga-wilga maning kamo tag-ayo para mapabagsak sila pero nalimot ang atong paglaom ang atong Ginoo. Dili sila ang sulbad sa flood control. Dili sila gyud. Sila may nakaingon pero ang sulbad gid igsoon ang Ginoo. Ay mo nang ayaw kalimot gud og hangad sa Ginoo kay bisig-sig duko sa imong problema sa usa ka pan. Pero naa day Ginoo nga anda mo tabang sa tong kinabuhi igsoon. Usahay bitaw pag wala na tay pagkaon, sige tag-focus sa atong pagkaon nga wala na gyud tay pagkaon, mabuhi pa kataog ba nalimot ang hangad nga naay Ginoo nga nagpabuhi nato gikan kanatong tanaw tong COVID gud Kato palang daan nga daghan ang hilak adto. Daghan kay mga nagkalitao tong kaingon nga mabuhi pa ako ang negosyo na sirado, wala na koy trabaho. Pero tanawa buhi gyud ta karon, hikapas na mo tapad. Di ka ma-imagine ba nimo nga kaniadto daghan tag pagsulay nga nagian pero hangtod karon nakasagubang tanga naman si Kristo nagsulbad sa atong mga problema. Amen mo nang ayo sige focus sa problema ngadto pag-focus sa musulbad sa problema. Mo nang mag-away ang banak asawa nga naman ang sayop sa banak kapunay makit-an sa asawa, ang asawa pod makita sayop kapunay sa asawa ang makit-an. Nalimot ang kada usa samot na Christian mo nga naay Ginoo nga kayang musulbad anang problema ha. Sige mo tagtan-aw gud sa iyang sayop, wa ta nalimot nga napotay sayop, wa nalimot pud ta nga naay Ginoo nga kayang mubag-o ng tawana. Kundi sa kayang imong sigig sultian, iampo sa Ginoo kay kaya ng baguhon sa Ginoo. Naay sig tan-aw sa problema, tan-aw sa Ginoo. Man bahalag lagi nay problema, maghabalag mag-away mo basta kay i-appeal na to ang Ginoo. Ngano apilon ng Ginoo nga magabaan ta na. Nya kay di man apilon ang Ginoo, istiyawa na nang nag-away. Na kay Christian naman ta, ingon ang Bible, submit to your husband. Ingon pa ng asawa, ingon ang Bible, love your wife. Sige ra kag duwa ha. At least kay apil ang Ginoo. Ay, hampo ra kanako kay ang Ginoo gamhan ana ra gud na igsoon nga naman ayo sige focus sa problema. Amen. Focus sa sulbad sa problema mga igsoon. Nga naman ingon ang James chapter 1 verse 5 atong ablihan be para makabasa pud ta. Santiago na siya. Santiago sunod na siya ni Hebreo. Santiago 1:5 unsa may gingon sa pulong sa Dios. Nga palag ko og guide sa mga wa katuod. Nana. Maingon og amen ko nana. Ay may pamingon. Ayun sa tubig.
Nana, Santiago 1:5 tong basahon. Apan kung diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayua siya sa Dios og dili gayud siya mapakyas kay ang Dios mahinatagon og maluluyon man sa tanan. Ingon ang verse 6, apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha, kay ang magduha-duha sama sa balod nga mosunod bisag asa pa sa hangin. So ang point igsoon, pag naatay problema, ingon siya papangayua sa Ginoo. Kung naatay problema ay sige hinuktok sa problema. Saon duni ba? Unsaon duni ba? Unsaon duni ba? Ampo. Una-una magud sa uban, ampo asa may mabuhat anang ampo nung sa ka. Kung way Ginoo masulbad ba di mo problema? Sa pag unsa ka bright, unsa ka madiskartion, ability, talent nimo na pero wa ang Ginoo imong saligan, wa gyapon ka. Amen. Manag na kay problema unsa man ni pag garden Lord ha? Lord, tagay kong mga instrumento, Lord, nga gamiton nimo. Yung bot si Rick. Lord, ay kong instrumento, tapos YouTube. O nga na ba? Amo ko yung mga pamahagi si Lord nga ihatag sa imo ang dili ko sa mingon nga, Priscilla, Big Brother. Dili ba siya mustorya nga audible voice? Ay, good, kuwata nga, muhonghong ko si Lord nimo, anang nimo nga, Pastor Dre, ingani ang buhata. Nga, dili siya may ngana. Nara siya mga tao nga gamiton ng instrumento or mga pangitabo igsoon para magkaton ka. Ang point, pag naa kay problema unsa ganito, ampo sa Ginoo. Kay mga disciple gisigig tan-aw sa problema, gisiglalis sa usa-usa pero nalimot sila nga tawag sa Ginoo. Lord, makadihan nalimot bini ikaw may kapadaghan atong panday. Padaghan sa nibe. Ikotasan ni Pedro niya. Nga nara ka simple kung gibaw pa sila kung was sila nalimot, di ba? Mura gud na og ikaw ang anak sa tag-iya sa Bikyo. Nagaproblema ka og pangayo og pan adtong gawas, malunggay pandisal. Nalimot man kadoy nga anak tag-iya sa Bikyo, panguhaan ang biskwit anang imong papa. Uy nga na ba nalimot ang atong Ginoo tag-iya tanan mo nang ayaw gyud limitahi ang Ginoo. Amen. Kung ang Ginoo sa uban gibutang na sa altar kay gamay ra kayo. Unsa man ni color silang Ginoo, ang atong Ginoo dako ingon ang Acts nga dili kasudlan ang Ginoo sa templo nga gibuhat ni Solomon ngano man ang Ginoo. Tiil ra niya ning kaning kalibutan tiil ra ni masud sa Ginoo. Naasa man imo isod ang Ginoo wala kay ang Ginoo dako sa igsuon siya ay nagkontrol ang kalibutan gani nara siyang kamot. Kalibutan napay Pilipinas, Asia, Pilipinas, Bohol, Sibilia, Iwon, Campiawa, nakasbahay nilang Tidurina. Gamay kayo ka! Na imong limitahan ang Ginoo nga di ka moampo kay mas damhanan ka sa Ginoo mo nang ampo sa Dios. Nga naman, sa season sa problema, ang grasya sa Dios magsulbad na to. Amen? Atong papakan si Lord be. Ay mo kapoy-kapoy pakpak kay niligita makuan. Number 3, last na point, season sa kaluyahon. Kasi manaluya diha, miyog amen. Daghan naluya di ay. Sige, alas 3, sapon mo nang uli, gabi siya ang muligon aron kita makapadayon. Kay kaning kaluya, manggod mo yung rason nga di ka makapadayon. Kung sa maning kaluyahon, wala na ipaglaom sa kinabuhi. Grabing kakapoy og kauga. Kisa may nakasuway ani. Wala na kusog og rason aron makapadayon. Puro problema og negatibo na lang ang makita sa kinabuhi. Kisa nakasuway ani. Wala na ipaglaom, luya, o gana, dry na kayo. Nga na ba? Problema na lang ang makita og negatibo sa kinabuhi. Ingon ang John chapter 6 verse 16 to 21 atong ablihan. Juan kapitulo 6. Mo ni ang time igsuon nga giapa sila ni Jesus katong naay bagyo. Pero aritas mubo lang nga version para di ta madugay og basa. John chapter 6, Juan kapitulo 6 bersikulo 16 hangtod sa 21. Law ko giya sa uban. Kasi Juan sarong naman nilang kit na ilhan. Okay, Juan 6, 16 hangtod sa 21, nana. Ingon og amen kung nana ka diha. Okay, so atong basahon sa pagsalop na sa adlaw, so gabiin na ni nangadto sa lanaw ang iyang mga tinun-an og nanakay sila sa kayan. Unya, nanabok ngadto sa Kapernaum, nagabiin na lamang apan wala gihapon moapas kanila si Jesus. Ni adtong higayuna dagko nakayo ang balod tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinun-an nakapamugsay naglima og 6 ka kilometro lajuan na ni
sa dihang nakita nila si Jesus og nga naglakaw sa tubig og nagkaduol sa kayan busa nangalisang sila. Verse 20, si Jesus mingon kanila, ayaw kamog kahadlok kay ako kini. Ingon ang verse 21, gipasakay nila si Jesus uban ang kahinangop ug diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Hangad sa ni pastor. Aning tayma, ingon ang Bible sa verse 16, minguna sila biyahe, dili kauban si Jesus, kay nag-ampo man si Jesus sa bukid aning panahona, sa bod. So naguna ang 12 ka disciple niya, ingon ang Bible, unang problema, mingit-ngit na. Kasi hadlokag ngit-ngit diha. Ako gani po mulabay di hadlok, may po makuan ka diha, oh. Sige ni hasba. Kadong problema unsa ganito? Wala giapas ni Jesus. Ikatulong problema, ming sugod na og bagyo. So kay problema nila, gabi na, wala ming apas si Jesus og ming bagyo na. Kung ikaw kuno, imagine kuno, piyong sa karyo. Mga 1 second. 1, mana. Dali ara to, pastor. Imagine kuno og kita tong naadi sa kayan unya kusog kaing bagyo ning gabi na nya walay sure kung mabuhi pa ka-attack. Nakasuway biya juguan eh. Ining sakay kag barko nagaso-aso tong among sakayan so nagikan mi og Dumaguete kay gamisyon mi kuyawan ang mga tao gisuot tag life jacket gusto na mo ambak sa dagat kay hadlok mo buto ang sakayan ngani ang kahadlok pero ako nahadlok kay nanday Ginoo paisog-isog gud puta ako rang giproblemahan kay dagaton man ko mo to dagaton ta dagan tanan sa CR ako og sila problema mo ambak ako problema ako mo bugwak pag-abli sa CR na may mga tao dito sa kamot yan na, gitigom man ako. Gahuwat kung magkuhan punto ba, hadlok ang mga tao. Putong gisangyawan nilang Pastor Miko, nilang Kim, itong mga nanakay sa kuhan, kinakulbaan silang mamatay. Na-evangelize nila. Itong taod-taod na okay naman po na kuhan. Pero kung kani sila, samot na og aning panahon na. Kinakuyawan na kayo ni, kay ngit-ngit na, unya dahag balot, unya, wa pag apas nila ang ilang paglaom. Kaya kung napas di sa sila mo itong pahilumon, itong bagyo, Lord, naman ka diha, pahiluma sabi. Natugo rin Miss Pedro, di ba? Na kay wala man si Jesus, ngit-ngit pag yun niya nabog ibalod. Pero ingon ang Bible mga igsoon nga, nagbugsay na sila og 5 kilometro. Imagine mo na, unsa kalahiya ka na ha? Mga, unsa man jay, ka may sweetog mga ingana jay, mga Dreg, Pastor Dreg. Mga ani siguro og, lubok. Mga ingana siguro, or padong luway. Suway kung nagbugsay kapoy, okay rag pambot ni nga naay makina. Kay pero bugsay man silang tanan gagadungan og bugsay pero gikapoy na sila ayo nga naman tungod kay kusog po kayo ang balod. Imagine mo na. Pero ingon ang Bible sa verse 20 si Jesus mingon kanila ayaw kamog kahadlok kay ako kini. Gipasakay nila si Jesus uban ang kahinangop kanang nagpakiluoy sila ba og diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit. Ang ubang translation ang bagyo. Sa time nga misakay si Jesus sa sakayan minghunong ang bagyo. Unya ingon ang Bible, ingon ang verse diri nga nakaabot sila sa ilang gipadulngan. Ang point mga igsoon, ang mga disciple kung wala pa apasa sa Ginoong Hesus, dili sila makadunggo. Mga matay unta sila. Sa atong kinabuhi mga igsoon, mura po taga sakay-sakayan, no? Dili literal pero mura tagi kusukusos mga problema. Pero salamat sa Ginoo kay sa time magikapoy na tagbugsay di na ko mubugsay kay gikapoy na ko mga matay na gidta pero salamat sa Ginoo kay ming apas sila. Ingon ang Bible nagpakiluoy sila Lord dali diri Lord kay di gid mi mabuhi kung wala ka sa among kinabuhi. Mo na sa atong katulong point igsoon season sa kaluyahon siya ang muligkon aron makapadayon ta. Salamat sa Ginoo no kay daghang panahon gyud nga ako nga pastor mo give up na sa pagpastor. Kay puro problema na lang makita, wala na ipaglaom, pero nalimot ko nga si Lord di ay magtabang nako para makapadayon ko. Bisa na mga mama karon maning kamot ang mabuhi ang atong mga anak, mo man sila giskwela, pero salamat sa Ginoo kay gilig-on gid niya. Amen. Sa mga nagtrabaho karon nga kapoy kaing gahi adlaw o gabi nya uwan pagyod, salamat sa Ginoo kay gipakonta niya. Ang uban naghimo og suman makadlaw na nagtulog luno. Say mutabang pataog suman nilang mama, ga-project pa ka, manawag pa si pastor, ipatabangon ka rin simbahan, pero salamat sa Ginoo kay nakalahutay ka bisag gikapoy na ka. Ingon ang Bible sa Isaiah 40:31, apan katong musalig
sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. Manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Sa akong gi-share ni sa una nga ang agila mao ra ni langgam nga pag nay bagyo maglupad-lupad. Ang ubang langgam di na sila mulupad og nay bagyo mutago ra na sila, pero kaning agila malingaw ni sila lupad-lupad sa bagyo. Ang point igsoon nga sama sa agila pag musalig tas Ginoo kanang mo expect ang tabangan tas Ginoo kay kaning pagtabang sa Ginoo sure maning moabot. Tagaan ta nag bag-ong kusog manglupad kita daw agila. Dili gyud assurance ang pagkaon para makabaskog ka. Kay bisan pagsigi kag kaon kay para stress eating. So ay mo na stress eating nga luya gyapon ka kay imong kakapoy kina sa una-una kasing-kasing di ay. Pero ang tao nga musalig sa Ginoo, ang muampo sa Ginoo, makabaton sa bagong kusog. Bisan ang mga batanon mayong amen. Kapuyan man mi. Ito ko mukha anak. Pero salamat sa Ginoo kay tagaan ta na bagong kusog. Dili energy drink ang makahatag nimo og kusog. Daghan nga matay ana. Sige, sting kada adlaw, di ba? Pero og diha sa Ginoo igsoon makapadayon gyapon ta. Sagdi lang og maluya ta, sagdi lang kapuyan ta kay tao ra man ta, normal ra man na, pero pag musalig ka sa Ginoo, matinga na lang ka kay pagkaugma kay okay naman po. Tinga lang ka kay madasigon nang ko balik ano man si Lord naghatag nimo kusog mga igsoon. Amen. Atong pakpakan si Lord tungod niya na. Last verse mahuman ta igsoon ingon ang Jeremiah atong ablihan. Jeremiah chapter 9 verse 23 to 24. Nana siya daang kasabutan. Jeremias kapitulo 9 23 hangtod sa 24. Nita sa muha, ina sa tubig. Nana. Sa gulo ng Jeremias o Jeremiah. Jeremiah chapter 9 verse 23 to 24. Atong basahon. Nag-ingon ang Ginoo dili angay ipasigarbo sa maalam ang iyang kaalam o ipasigarbo sa kusgan ang iyang kusog. O sa dato ang iyang kadato kung gusto ang tawo magpasigarbo or manghinambog ang angay niyang ipasigarbo mao nga siya nakaila kanako. Kay ako ang Ginoo maduluyon man og nagbuhat sa husto og matarong mao kini ang mga butanga ang akong kahimutan ako ang Ginoo nag-ingon niini. Ang sa ni pastor dili gusto ni Lord nga hambugiro tas atong kusog sa atong kaalam o kadato kay sa Bible si Nebukadnezar hari siya sa Babylonia mingon siya sa kagulingon nga grabe jud kung pagkahari daghan di kong nasod nga napildi bisan pa kanang Israel napildi na ko na. Tungod sa akong gahom, dagan kay kog mga karuwahe, dagan kay kog mga kabayo, kusgan kay kog mga army tungod nako. Pero ingon ang Bible, gipulihan siya sa Ginoo og utok sa baka. Naghubo si Nebukadnezar minggawa sa ilaang palasyo, mingkaon og sagbot. Imagine ko no, kung maghinambog ka karon ingon ka nga grabe. Ako di rason kung wa ko dire. Di jud di mapadayon ni ministry ha. Grabe ako di kinabrightan sa mong kuan with honors, high honors ko. Gikan pag kinder hangtod karon. Di ko kabrighta kaliwat naman na ang mga sarabya. Mga tayang sila. Honor bitaw sa Bible school ako ra mo graduate po bitaw. Minambog ka ba ako pinakadato aning Kampiyawan. Grabe ang mo ang CR tiles. Tiles mo gold. Nya pag ang among CR kay mo plus ragiyaan nya mo ilo ragiya. Sorry. Nga na mi kadato, ambog kay ka ba i-post pa jud nimo ako'y nakapakaon na ni mga kahayupan diri. Ako'y nakapakalsada diri, dapat iluhon ko ninyo, tahurong ko ninyo. Nya pulihan kag utok sa kabaw. Miabot ang time nga si pastor gahubo didto sa gawas nagausap-usap atong yang garden. Hadluka na no? Ang punto ba nga sa kinabuhi ayaw gud panghinambog nga imo na nakaputungod nimo. Tungod nas Ginoo. Mo tingon siya nga ang gustong manghinambog nga siya nakaila sa Ginoo. Mo nang mutindog kanire gracias Ginoo nga na-honor ko. Gracias Ginoo nga talented ko. Gracias Ginoo nga nakahuman ko. Gracias sa Ginoo nga nakalahutay mi. Mo nang musimba ko sa Ginoo. Amen. Kaya kung di ka gusto maprehan ni Nebukadnezar nga manghinambog, nga maghubo or kalit,
Imagine kung na ba-viral jud ka sa TikTok o Facebook. 1 billion views. Sa ka pastor naghubo nag-usap-usap, daghan sa mga video nako dire, wawa kayo eh. Nga naman nang hinambog ka mo nang karon kung di ka gustong mahingana, pasalamati ang Ginoo sa kanunay. Amen. E parapod ni katong nasa Acts bitaw nga Herodes ba to nang hinambog siya? Grabe mura ka Ginoo Herodes, simbaw na kanamo. Pag pila ka oras gikaon sa kod namatay. Thrilling po na manghinambog igsuon. Anang edyo ni nga na kay imbis kay ikaw may itugway sa kabaw, ikaw may tugway sa kabaw, ikaw may tugway nabali na kay ikaw na utok nimo kabaw na. Kano man dili kay bang mo pasalamat sa Ginoo. No tungod niya na mga igsuon, balikon nako tungod sa grasya sa Dios, mag-awag kini kanato nga kada adlaw magpasalamat kita sa Ginoo. Way pugsanay pero way balibaray. Dapat jud kang magpasalamat sa Ginoo kay grasya niyang tanan. Kaduha, kada Domingo, dapat tang musimbag yun sa Ginoo. Number 3, magpagamit ta sa Ginoo sa bisan unsang pamaagi tungod sa iyang grasya. Ikaapat, atong isangyaw o isugilon ang kaayo sa Ginoo o gugma sa Ginoo nga naman siya ang naghatag niining tanan. Magampo ta igsoon, atong iduko ang atong ulo ug piyot mga mata. Kitang tanan magampo igsoon, atong pasalamatan si Lord. Ayaw mo sige tan-aw karon sa imong problema, ayaw mo sige